Ay, wasak buhok nimo koy. Oy, mura mag-roll on. Nawayon po kay ka. Pero Dams, na ko'y joke si mo. Unsa po daw na? Kanang unsa man nga lugar ang kanang sige pangayog pasensya sa iyang igagaw. Unsa man ako, pag di ka mo katawa koy, bigyan ko ng simod nimo ha. Edi Surigao. Ayaw, ayaw, Surigao, Surigao. Ah, Surigao no. Sige ako na po, na ko'y joke nimo. Sayo nagtapok mga corny kay mga joke oh. Eh, unsa man na be? Tukon tikag di ko makatawa ha. Sige koy. Unsay tawag sa isda pag Picasso na? Hey! Hindi siyempre bulad. Picasso biyan ano, bulad yun na. Bulad, bulok. Mura po bright oh. Unsa man daw eh? Hindi karpa. Ano na karpa man it? Picasso kanino? Di, kung ibulad na siya, Picasso mo yapon na sa idi karpa. Pataka mo muduhoy. Ang tawag gani sa isda nga gipikas, tuna. Surigao, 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 Surigao. Still lan ka mga corny gyud sa joke, di na ako magwanta, mag-joke po ko. Hoy. Pagpuyo mo ba? Nagunsa mo day? Nag-joke-joke. Inyong mga joke pa, nadunggan ako mga pulos. Hambugiro! Hambugiro! Gusto mo mag-sample kog joke? Sige daw, sige daw! Sige. Naitulo ka contestant international ni siya nga labanan. Japanese, Amerikano og Pilipino. Ang ilang contest pre, pabugnaway silang ihi. Grabe kuyawa, nay nya daog na to. Adili pa pre, ang sunod nga contestant pre, bagtik kayo Amerikano. Ang gibuhat niya pag ihi niya, isa lang katulo ha, ning ice na gyud ang isa ka swimming poolan. Wow. Ah, binuang. Hinuon dako man sila silang mga kargada gud. Ah, wa nay pag-asa, pildi ng Pinoy pre. Ah, diha mo nagkamali giisi-isi ra yung Pinoy. Mga bagtik beta. Pag ihi sa Pinoy pre, ihi na siya. Pag ihi niya, way nahitabo, nahurot na lang ihi. Unsa man? Way nahitabo nga ice. Ang yuta na liki. Na, pildi siya eh. Pildi siya. Anong ano na pildi man taod-taod kabalo mo sa nitabo. Siman, wala. Gawas ang yawa ingon sa tugno kay sila lalong kaysa nang ihi. Ha? Ito daw? Pildi mo. Na, ito pag kuwak pasabot. Kamu ba dili gyud kay mo magets. Kamu kataanan kayo no, kataanan kayo no. Kataanan kayo no, ning gawas ang yawa ingon sa bugno daw kay kaysa nang ilalom sa yuta ba. Buang ko rin tawanan eh. Joke, joke na. Patagar kag pindot, patagar kag bangan. Sino pre? Undangin yung mga joke, way mga pulos. Lahi pa yato dabs ba? Kumusta man to mga chicks? Unsay mga chicks it nga isa ra man nung gipanguyaban nit. Na, kumusta naman to? Gisugot na ka ka. Na, wa de ka kabalo. Nakuyapan pagdatog niya, mo tong wa gisugot. Ya, buto ginang bakba ni mo ron sige mama diya. Pwede ko mo-insert pre. Paminaw man gud ako gud kulang ra diskarte. Ah, kulang ra diskarte. Gusto mo makakita sa ako, magpabilib ko sa inyo ron. Gusto mo makakita nako? Eh, sample. Ha? Gusto mo makauyab? Gusto. Oh, tanawa. Kita mo itong mga chika, tulo kabok. 1, 2, 3, tulo-tulo. Tulo-tulo. Bahalag din yung mauya, basta kay tulo-tulo. Mamors kay Unsa inyong gusto, dulo na kap? Dulo ito. Pasiklabot. Magpailaila ako. Dili ko manguya, pero tanaw, patanaw ito mong sol pagpailaila sa chika. Sige, proper way of kanang pailaila. Picture, picture there. Sige na, sige na. Ayaw kalimut hay, pailaila ko sa nakapula. Mamors kay nakapula ako ha. Mamors kay way pakay. Excuse me, ma'am. By the way, I'm Paring Ray. Lakyaw, ulan ganyaw. Paminaw ginakuha na ko ibay. Maila-ila gina ni Paring Ray ba? At ay di mo ko tagdo na ni bay. Mulawan ko sa mga barkada ba? Ma'am, again, by the way, I'm Paring Ray. Paring Ray. Ito ara, pasikla pa. Bisag lamano na lang, wa. Tik kamay. Paring Ray. No! Parang kamao. Paring Ray. Wala ko yung bayad niya sa kuwa ba? Oh no! Lawan ko da. Sa Paring Junjun, napakoy utang ani. Pasi. Na! Awa lagi ba? Pangutang pa! Tagaw! Na! Hindi ni. Tara tayo eh. Picture mo.